Tigong pulis kini ang labing bag-ong kampanya sa kapulisan sa Central Visayas aron mapakita nga higala sila sa katawhan panahon sa krisis nga giatubang. Sila mismo ang mikuot sa ilang bulsa aron itampo-tampo pagpamalit ug mga gikinahanglan sa mga tawo nga naapektuhan sa krisis sa COVID-19. Moabot sa 1.7 milyones pesos ang natigom sa Police Regional Office 7. Gilauman sa PRO 7 nga makahipo sila og kapin sa 2 milyones pesos inig tapos sa buwan sa Abril. Ani ay mga pulis nga midonate sa ilang sweldo alang sa maayong katuyuan sa pagtabang. Ang inisyatiba sa PRO 7 mao'y tubag sa 200 million challenge sa PNP nga itampo sa kagamhanan aron pagtabang sa mga tawo nga nanginahanglan niining panahon sa kalisdanan. We should be giving this before the end of this month so that we could sustain the health, the economic support that's being given by our president to the poorest, including some of the middle class who have been working with at the small enterprises, small industry. Naghangyo man to mga middle class if they could be afforded such help, this amelioration program. Sa mga mangumpra sa carbon market ug mga dawa, na ipatuma na ang alphabetical order sa gustong musod sa carbon. Ano ang report? Usa ka adlaw sa dili pa ang pagpatuman sa alphabetical order sa mga mangumpra sa carbon, na anay mga tawo nga naglinya aron makapamalit og una. Hinuon ganinang udto dili na ingon niini kadaghan ang naglinya sa entrance sa carbon market diin i-disinfect una ang mga mosulod. Ang mga delivery truck nga naay ihatod sa merkado i-disinfect usab sa dili pa tugutang magkasulod. Niadtong nakalabang Semana Santa, nag-viral ang sitwasyon diri sa carbon nga hilabihan kadasok sa mga tao. Opposite kaayo ang sitwasyon na karon, di nato makita walay mga tao kaayo nga atong masugatan diri sa carbon area. Mosamot na kuno ni ugma once nga ipatuman na ang katong alphabetical order sa mga apilyado sa mga tao nga pwedeng makasulod dinhi. Nagmingaw man apan mas maayo kini aron masiguro nga luwas ang mga tao sa posibleng pagtakboy ug pagkuyanap sa virus. Hangyo unta ba sa tanang katawhan nga kaning carbon mo giduulan na tanan na may daghang brato diri. Aron makuan jud malikay jud sa virus. Sirado ang carbon market sa adlawng Lunes aron kini i-disinfect. Bukas kini sa adlawng Martes alang sa mga nag-apilyado nga nagsugod sa litrang A, B, C ug D. Sa Miyerkules, ang mga apilyado nga nagsugod sa litrang E, F, G ug U. Nagsugod usab sa letra nga I, J, K ug L sa adlang Huwebes. Sabtang litrang M, N, O ug P sa Biyernes. Magsugod usab sa letra nga Q, R, S, T ug U ang unang litra sa mga apilyado sa mga umpra sa carbon sa adlaw Sabado. Samtang sa adlaw Domingo, tugutan nga makapangumpra sa carbon ang mga apilyado nga nagsugod sa mga letrang V, W, X, Y ug Z. Bukas ang carbon market sugod sa alas 6 sa buntag ug musira kini alas 5 sa hapon. Magdala og ID, barangay clearance o barangay certificate ang mosulod sa carbon. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.